Padung sa church. Walking. Kasi way rason. Wala rason ka. Video nga way rason. Oh, dara. Unas kat paspas. Dara si Skat. Kaya magaspasan ko. Saka videoan ka. Sige si Mami please. Ano makita ko sa video? Ato na kayong gida pag video ko sa mo. Buka kayo. Labwak ko All you need is cat is to smile. Hi sipod ilabog. Grabe sipod. Paras buhok. Oh, na di man lagi tarong pamugong. Dagat mo kung kanang buhok. Oo ba? Here we are walking. Tawas cat. Smile. Daplin. Ang tatanawan ni diri sa lens. Sa lens. Isugas na umis ka. Ayaw nga nag-cutting na video ka. Oh, Scott's pooping. Spooting child. Tunahan pa mo ang tuon. Aray. Walking. Basta kayo mong walk. Oh. Nice kayo nga bougainvillea. Grabe. Ay siya, lukso. Iska, tawa kayo magkukaupon. Nagkuhan ba pagkus payong. May kamutan na utas bridge, bi. Pas-pas na walk na mo kamutan na utas kuhan. Wala. Nadagat. Oh, give me sa bridge. Sa bridge. Lain ba na yung goal ng now? Left, right, lahi. This is what I'm wearing. Pants. Nakuha no? Market oh? Kano bag mga sikyanan diya? Magdili kang mga kuha diya? Alright, now we're near. Tita. Lola Mayas. Okay. Dili. Yung ko dili. Tubag, mami. Tubag ka ako. Scott. Di ka mo to Scott nga.
disrespect sa mami. Yung video ra ba ito? Namakot ang video. Tulo na kagi anong ride. Dahil mo sa peaceful. Dahil ba masubra ka bride, mabuka. Ako'y Sipyo, agi mo sipyo. Okay. Malapit na. Panang sale site, nakita na. Before sa sale site, maniskat. Okay, matalom. Oy. Kuya, pag medical clinic kay Kalinaw medical clinic. Alright. Padaplinta. Skat, kay happy na Skat. Skat behind me. Nanalingaw dyan siya kay naglakaw. With his outfit, Tanaw na po siya sa iyahang coach. Tara. Rabihan yung mag-vlog. Skat na nagtanaw na. Wow! Kuya ko bag outfit ato. Kuya mas. Pinali. Kuya ko bag outfit Alright. Skate. We're almost there, Skate. This is good for your feet, Skate. Strawberry. Wait na may abot. Tana po'y kamunggay. Skat, nindutan yung kamunggay dyan ko Nagana ka dyan ko Pwede ba ka manguha diha Sa pagidyan Pero Skat, kamunggay daghang ka dyan gliso. Uy, tara Saan po ni pagdugit? Skat, kanira bang bata ba sa una, Skat? Kanang statue ba? Kanang statue. Mura ra ba nagdasto nga sa una? Di ko sure, pero muragdiha na ito nga. Nagibalhin, guro. Vlogging so vlogging grabe yan We're almost there. Pit na. Nakalingkod na siya. Mura kang nanay Skat. Ay, salamat makatog na ka. Yung nanay makatog na ko na siya. Nagliso na dyan katog. Sisil ay lakon Skat Bilchis day na ay nasa na iba Skat hello wow giputol Manila sayang
Scott, ready to cross. Scott. Tanaw. Terus bugimbilya. Right, looking more. Ay, medyo ba't entering. Ito po iba. Ay, iba sa church. May kuan o. Kanang Chico. Hindi ito, Chico Bugnaw Scott. Tiki, nag-start na. Okay, abot kami. Yeah, abot kami. Scott. Scott. Lingi diri Scott. Ayaw pasakti nga ang ilang mga sinilang mo sila mo ay Pwede lang mo sa puti. Siya, napay bag-ubay bulis Scott. Open Oh. the Bible and the notes. Nahagbong namatay. Oh. Bong namatay Pwede unja ko ni Pablo. Dai Pablo. gigakos ni Pablo unja gi pre unja na Mohe. bohe kinsa man tong nagwali didto Si Pablo. Si Pablo. Pablo kinsa ka bang Pablo Kati pastor. Oh. si Lucas Si Lucas. Ano si Lucas? Lo Lo. unja Lingaw. precious dan dan silver and gold be kay hatag ko ron og price san be kinsa tong batanong laki nga naglingkod The law of your mouth is is more more your is more precious your pi- is more precious delicioso precious precious to me to me than thousand thousands of pieces of silver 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 di silver silver and gold sending barog ding Psalm 119 verse 72 the law from your mouth is more precious to me than thousands of pieces of silver and gold and gold and gold gold Nakuluran. ay asa may imo color dai tagain ni just in tayo color sa color ni mo gusto dai na kay gray brown kani sa lamang imo dai kanang kuan dai kana lamang tao dai do colori sa ni dai si Gina sa may ganahan yung mga color ni dia Alas po. Ni Charles
si Percy nagbut-but o gunteng. Gole ka, Perse. Kani maay. Tambong. Yes, Inyamingo ng Dios. Gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanong nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab ang tanang ihalas sa mananap ug sa kanong. Wala na siya giingon nga nag-import ang Ginoo nga nagkuhlat o pares na to ba? Unyon hangtod na hangpan ang nabuhi. Kani sila pamulong ka na sa Ginoo. Umaw ang atong memory verse. Versikulo 1. E din he, ang ingon ni di ba kanina ato man ni Jud gikuan gipang sulti man jud na. Ingon na sa kadaga. Nagsugod pagbuhat sa pagkuan pa naman din he sa bersikulo 3. Kani sa bersikulo 3 sa Genesis kapitulo 1. Inya, miingon ang Dios, mutungha ang kahayag. Hintungha ang kahayag. Baga atong pinasayon nga pagsabot ani. Isang musintin siya na sa iyang mga trabante. Ang hangtod mo igsoon, nung gamit na siya kurti, niya man mahimo na. Sige siya mo. Muna ang dagan mo igsoon sa 1-6. Hindi mo igsoon sa King James. Imagine niya na mo igsoon na klase na. Ikan lang sa pagtago ng bandi. Hangtod niya tunas pagpapay. Imagine niya. Natok na. Nami Brad. Bye, sis. Nami sis. Agad. Balik ko. Ying. Ano si Scott? Pero muli. Yay! Going home! Scott. Kanya. Malingaw ra ka. Unsa man? Enjoy ka? Kumusta man yung experience kanina? Ito. Kumusta yung experience kanina, Scott? Butog gigit si motor. Huh? Kumusta man yung experience kanina, Scott, dito sa Beach Church? O sa inyong hangapuan? Okay, mga bata mo to dito kay Kat. Good, good. Good? Sa imong nakatunan? One. The gospel of God. Hmm? Gospel of God. The Gospel of God. Unsa man? Unsa pa? Mabasahan sa bato. God, naghimo na mo sa tanan. Wow! Unsa pa? Para kung sige record ko no, kay labag cellphone. Ayaw po, Scott. Excited rin yung tig-record kayo. Palit ka guys cream. Ano tagaan mong mami o guys cream? Ha? Tagaan ba ni mo? Ni mutilo ba ibang mami? Dili mo patilawan na ito. Ano? Ipasodo baso. Hindi pwede. Ya, duha ka spoon. Kuan. Sunday man to. Pero tigay mahala. Sunday? Pila man itong Sunday? Gamaya kayo to 25. Ah, 25 wag Sunday? Atong baso lagi sudlanan. Ah. Gamaya Ah, kayo. 20 agi mo. Nya ada og 5. Nya. Aron ka to ato Sunday. Mahal ka. Gina na mo ko 5 dire. No. Nya, gani mo si Mami. Gamay. Pilawon. Kung jaman ni man kay sobra na ba? Why na mali yung sorbetes? Anong sorbetes ka ba? Barato pag sorbetes ka. Isa Sunday. Sorbetes! Thank you, Scott. Payong. Very good. Wala kay gidala nga bugat dira. Wala kay Ay, sige, Scott. Kani ba, Scott? Baka na siya, baka na.
Ilang bata ba kayo? Program nito nga sa una. Not sure though. Ay, ito nga. Bato mo. Basta kay kita kayo na sa una. Going to 7-Eleven. Kay Valitis ka to Sunday. Oh, alam niya sa Sudandas ka to. Dako ang house cut no, tanawa ra nga house. House cut nga na ba house ba dako kayo. Na kay nga na imong house. Kapoy direk. Kung sugoon. Di ka na ni anak kay kapoy silig. Kisa man to? Aya. Oh, si Ayam dito. Tasa kayo. Mas taas pa tayong Jidin. Dito sa sanina sa ano, mga army. Astig. Hindi, labay. Nara. Marang hip hop. Marang rap. Sa. May kayo paliting usa. Kay lagi mo na tinigom? Ay. Ay. Dala. Okay. 7-Eleven. Sunday. Oh. Siyang gikaon skat. Sunday. Oh, pandi din na pandi. O bibingka. Yummy? Yummy skat. Kaon tarong. Yay, tagaan ko Scott. Thank you, Scott. Yeah. Ice cream. Ayun sa ni Scott, pandi. Monday, tagaan kong isko. Apoy bingka. Salamat. Kaso kung mutanaw sa Pamira Scott. Parang tag Princess Jasmine na nitong Scott Aska. Bagong mata. Murag bagong mata. Scott, tanawa. Smile. 7-Eleven. Ayaw, gasto-gasto may son. Saka itong informa niya itong kuwan. Eh. Lagi ba ako? Ngambit ba ako? Nahay ko ano akong gisuot ka. Very comfortable. Mararagpan. Salamat sa bingka. Na. Excuse me. Makauhaw man ko ning ice cream skat no? Ako, ay nang mag-uhaw. Ang ta ba? May kamay na rabo na atong water.
Anak ba dito? Hindi pwede gamitan na ni nga ni Scott. Scott. Kaya nga ni ba nga spoon ba gamay? Naman. Hindi pwede gamitan na na. Bawa mo. Okay, takos-takos na. Pis. Hindi kini nga blouse cut ba kay mo. Hindi ko maramdaman dito. Komportable kaayo. Pa jud init. Kayo ni nga ko ano tela. Scott. Pwede ko malihog og labog ani dito sa kuan Scott basurahan. Nagmagawas na to. Matap. Gagawin mo. Huwat oy. Scott panghuwat. Papayungat ta. Asa ka agi Scott? Ah. La di turun no? Eh, so Scott. Ano sa tabi pa yung init kayo, lumias turun no? Kahina pa di ato kanigaw ron? Napa di mga ato kanigaw ron? Bakasyon na deh. Scott, pagkuhan pa. Late lang. Maigo si mami. Late lang eh. Iniglapos na to dito manawa na init. Late. Parang bayo. Harba. Siksiya oy. Igangan malagi si Ja. Labaw ka init. Init gani mo na nagingana si Ja. Pero pwede man pareha ingani hong gisuot dili initon. Ano may amo. Yay, murag na kay plano pa. Tag na bridge dito dapit sa kuan. May bayo na. Swerte, ato 100 ra. Hay pa. Tapa. Swerte, 100. Haman cheese. Paspas lakaw. Kana po ay buwa. Lisura pang harvest aning manggaha des kilid. Aw. Ba? Ito diri oh. Napay kuan. Diliig. Tamarinda. Mayusan. May pang-harvest ani. Ana ra. Slide. Bangon. Uy, ninduta diri oh makabot ra. Bangon. Ay, kadako sa kamong guys kat. Bangon. Nagam pa jupuan. Bangon. Kita iya din niya. Kamong guys dire. Paspas lakaw. Iso. Bangon. Be manguan daw ko be magdakong dugit. Ninduta ni mga kahoy-kahoy la. Nari na bungas kat oh. Mubunga din na oh. May bungas kat.
kanindot sa dagat. Woo! Skat, nakatry na kagligo diha. Skat, jumping off the bridge. Challenge. Skat. Ginoo. Jumping off the bridge, Skat. Sos, kusuga mo kuwasik. Nagangurog mga litob din is Skat. Okay? Napakahi mga, ay ni mga kasag siguro din yun, mga taligmang na. Ato na. Wait, pud mami be. Awag yung nipa, quality sa nipa, ninduta. Wow, nindutas nipa. Uy, ang dako, ag dahon. Mami. Naganas na ni pasingan niyo, dagko kag dahon, nindot kinighimo. Mami ay. Ninduta, uy. Straight. Maayo. Ting buwak, gidig mangga ro, no? Buwak yung bangga. May laman ni mo buwak na kaya nagnaong. Iyang mga tumatong. Uy, mami. Ay, sorry. Ana taagi Skat, ani may agi sa una Skat. Kala ka. Naman ko ka ng classmate na dahil lang bahay sa una ba? Dari may agi sa una. Ani na? Naagianan diri adto lapos sa inyong school. Dili karon dili init. Moabot ta tas bay kaduol ana oh. Ayaw na ang layo. Kapuyon ka, umayong kang layo. Kapuyon ka. Nami sayo. One step at a time dito. Dira may bawa nimo abot na ka. Nahinag lakaw. Sigunahuna ka magong layo. Layuan jud ka kay magunahuna makaglayo. Dito straight. Ni tatagway dito mula pos sa inyong school. Be ikaw be, bag explorer diha. Katuod man di ko di. Sige be. Katuod man day ka. Di ikaw leader ni mami da. Doon payaw. Sige na. Pagpayong. Pagpayong. Wala ba? Kung di ka magpayong hipusa. Itik upa ba? Bago bantay ka. Pero may init diri o daghagkahoy ingit kayo. Kuan di ka diri day, ka familiar di ka? Bawas ko yung kabit-kabit. Dugay na ko, na mo tuy ba yung classmate diri ay diri baga ito sa una. Kinsa gito ilak uni ba to ila Jacqueline. Nagid ibalay doon sa kanipaan. Yawa oy. Mga sir, na alimango diha ah. Na alimango diha sa mga mangrove. Na ah? Ay sika. Magkubkub pod. Oh? Ay sika. Nabi mga takla diha. Oh? Duta gunay mga litob diha ni mga litob. Oh. CR na ninyo day? CR na ninyo? Ay si kaday. As in ay ting pamuwak na giting mangga giday karon. Wow, kanindot. Ito nga mga po sa bukid. Bukid na ka. Mas iskat ng dagan. Nindutas ng kadagana. Oh, nangka. Ingod to. Init? Samaw, samaw? Wow, santol. Ano yung santol diri? Asa mo dyan agi? Agianan diri? Agianan diri pagawas? Ano mo dyan agi? Lasa ka dyan yung liko.
Asag pa GP ulo diri mula pos. Kini? Akiri dire. Ha? Oh. Dagat bitaw no. Nana di agianan diri no. Nana man day community din no. De, kanang mga tao ba nagpuyo. Lagi. Gamay pa dyan ni mga tao diri sa una ay. Dagana na oy. Yawa dagana na namuyo din. Lo, mansanitas ka to. So, si pagpatubo ng mansanitas pero natagak agad. Marukuton, guragapon. Mansanitas. Ay. Skat! Papayong nga punta iskat. Hala, nindutas mangga. Buwak na tayo. Hala? Skat! Daga nagbungas mangga, oh. Mansanitas. Hala, kanindut. Huh? Uy, tayo kamyas. Very good. Wow. Nindut kayo ng kamyas. Iba. Ikuan ka no. Kanang oh. Si Josie kuan. Kuan ni si Ja. Kinsa ganito pangani Ja? Kapitana si Ja? Di. Ha? Tuni? Taga Norte lagi ni si Ja. Taga Querer Norte. Tuni, day mo pangan. Classmate mo iskat day? Okay la ka. Oh, kaya pa yung manpuan. Ito sa abuyog. Kauban mo? Tuni? Iskat, kailan din mo? Kasi name niya? Mika. Maka ni hi ni Mika. Hi Mika. Ingon ka, hi Mika. Ingon ka. So, panagad po diha. Ito, ning gawas no. Ano na? Mika, tulari sa Mika. Ino. Nangid. Mamukay ka man yun. Sabukid ni. Wala, santol. Muwak na po doon. Duta, oy. Kano, prutas diri. Very good lagi. Ayaw panawag ng panawag. Ano nagbahay diri ano? Kuman ni mga bahay sa umna natin mga bahay diri. Oh my gosh. Pula pa di bahay diri Kasi kay dagang mga putas. Insar kay to si Zoe. Uy, kuan ko si kay pa, medyo pa to ni Zoe. Kay lang to tatay ko si Zoe. Silbig tindas kat. Uling. Bana. La dakuan na aning ano. Tipuhan. Dapo na kayo. Di daan diri skat. Karon pa jud ko kang ano. Skat sa payong bi. Kay init na kayo. Kaya tag-taw. Bi kay wa daghang magig kahoy dito. Diri kay mo ano. Kaya tagang pang. Yay, abot na ta. Ay, tatagis ka to sa may kahoy. Oh, dito ako. Wala, nagtinda din lang kung iyoy, oh. JP, Allah.
Yung palit eh siya. Ah, mag-piso water, kaskat. Doon naman na tong bahay, Skat. Skat, doon na tong bahay. Ano tindaw? Wow. Lutaw. Sabay lubi. Yes ka. Mamo, kubihan ka yun. Marami ka, skat. Kaya natinda mami. Dapat siya yung mangga, oh. Tagpila man na isat. Wawa. Tagpila na inga na skat. Wa ako di ko man-answer sa mga question. Kung di ka man-answer sa question. Oo, sa may mong question. Ikaw ba? Ayaw po, wawa ng anak. Unsa may kauwan nimo? Patagag ba mo pa na wirason? Unsa may ras? Tingag mga tao ni mo. Kaila mo na ni mo sa una. Di mo ka mangyana-yana. Dili ko ingana sa una ingana naman ko takala na siya. Lade ko anas ko ano? Lo grabe do ko ani nga tibos ka to. Ah, grabe. Sus, tagpuan ani. Uy, Hindi ko? tanawa. Ang habuga oh. Biha. Sus. Pagbagjo. Standing strong gapon. Grabe ha. Uy. Wow, kanindot nga ning kahuja. Ang duta, uy. Duta ning kahuja sa to. Ito, dako na kayo. Sus, duta. Dako na kay... Oh, duta ning mga kahoy nga ni kadakon sa to. Ito nga ni mga kahoy no. Nga ni abot nga ni kadagkoon. Di ka dyan malangkat ning bagyo. Pag nga na yung pundasyon sa bahay ay. Pamalangkat na yung bagyo. Oy. Berlin o guba. Ha? Di gapon. Very strong gapon. It will hold. It will keep you safe. Upper and lower. Dako kayo nga. Jimalina oh. Wow, andutan. Mga kahoy nga dagko eh. Oh, anduta oh. Talagsaon na gudyo ng mga kahoy mong tiguwang. Dagko na kayo. Ning lubi, unsang pagkahibaw ning lubi nga. Pila ka years old na Skat? How? How will you know if the coconut has reached 1 decade of lifetime? Scott. Paano na tatay ba? Sabay mga coconut diri nga pila na ka 100 years old. Dumid, natira mo ito third ni Kuan. Ako yan na kanimo na pete. Sigunahon na si kagkapoy. Oy, kapoy yun. Dadyo ka kasi kagunahon nagkapoy. Una na lamang ko magplete ko eh. Unahon pa ni mo maabot ra ka. Way kapoy. Unahon na kagkapoy. Nakapoy yun. Gadyod ka. Pero second ihitay ko yun na lahi. Diyos ko ng kalibutan. Puska, dadyo ko kapoy yan. Especially na ko'y kauban na. Hindi na dyan mahibawan. Naabot na ko kay. Asa kaya sila? Sugas hangin oh. Mga lubi diri eh. Oy, asa mo pa daw? Hindi na. Ah, uy, uy na virgin. Okay, we've arrived at our destination.